ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, impunto alas 6 ng takna sa buntag. Ano na pagkatod sa mga nag-unang tudlis ng mga balita karong mga oras sa itong top story. Kani House Speaker gibulgar ang mga personay nga maoy nagbutang og amount sa mga blanco nga budget sa BICAM report. Sa balitang lokal, suspect sa mipusil patay kang professional basketball player Ken Sigunan gibutyag sa mismong asawa. Sa balitang national, Pangulong Marcos subling gibarugan ang una ning pamahayag kalabot sa 225 national budget. Sa balitang international, kaso sa magkabatan-unang naghunos sa ilahang nga kinabuhi sa Japan, misaka. Sa balitang espesyal, bag-ong himugsong baboy kanaong og tao. Sa balitang negosyo, importasyon sa mga breeder nga kanding o karnero gitugutan sa DA. Sa atong balitang sports, gilas Pilipinas padayon sa pag-arangkada bisan pa man nga wala si Kai Soto. Sa balitang showbiz, MTRCB gihimakak ang taho nga gi-review nila ang kontrobersyal nga salidang The Rapist of Pepsi Paloma. Mga kabombo, maayo nga buntag ug welcome sa itong nga Bombo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Biyernes, pisa 31 sa bulan sa Enero tuig 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini mga tigbalita. Kini si Bombo Dani Cabagyo. Ug kiniusab si Bombo Dario Formento ug karpagsubay na sa detalles nga top story. Ibulgar ni kaning House Speaker nga si Pantelio Alvarez nga usa sa mga adunay dakong posibilidad nga nag-atubang og amount sa mga blanco nga budget sa BICAM report. Mao ang pipila ka mga personel sama sa Speaker of the House, Chairman of Appropriations Committee ug ang Secretary General. Sumala pa nini nga sa printing nga proseso sumala pag-iatiman ang pagbutang sa maong mga amount ay kini gipadala sa presidente og wala matud pa kini nakasubay unhay subay sa mga balaod. Kinahanglan sumala pa nga kung unsa ang maaprubahan sa plenaryo o naaprubahan sa plenaryo, mausab ang maabot og pirmahan sa presidente. Gipasabot usab nini nga ang sakto nga proseso sa mong report ay paman kini maabot ngadto na sa buhatan sa Pangulo. Kasi ang proseso kasi diyan BICAM report. So yung BICAM report na yan, pirmado yan ng lahat ng mga BICAM members. Dadalhin na yun sa plenary, paaprubahan sa lahat ng mga congressman. Yun ang pagbubutuhan. Kung ano yung napagbutuhan doon, yun naman ay dadalhin ngayon sa magiging enrolled bill. So subject na doon sa printing. From printing, yun na yung iaakyat nila sa for signature ng presidente. Ngayon, dito sa mga nangyari, ay nagkaroon tayo ng ebidensya na blanco yung mga itong dumating sa plenary na BICAM report, blanco, maraming items, blanco. Ang tanong, bakit pagdating sa enrolled bill ay na-fill upan na? So saan nila niyari ito? Sa printing. Doon nangyayari yan. Pinakialaman nila yung printing. Hindi sinunod kung ano yung inaprubahan ng plenary. Kaya nung dumating sa Malacanang, kumpleto na yung ano, yung bill. Na hindi dapat dahil dapat yan yung enrolled bill mag-reflect doon kung ano yung inaprubahan ng plenary. Ang pwedeng makialam doon, siyempre number 1, Speaker of the House. Number 2, yung chairman ng Appropriations Committee. O kaya yung SecGen, pwede rin makialam doon. Samtang sumala pa usab ni Davao City 3rd District Congressman Isidro Ongab nga gumika na pirmahan na sa presidente among budget, kinahanglan na lamang matud pa nga ipasaka na kini sa Korte Suprema aron nga makita og sakto ang mga anomalya sa mga report og nagasalig ang mga magbabalaod nga adunay aksyon usab ang korte niini. 4 minutos na nakalabay sa alas 6 at takna sa buntag ug karpagsubay na sa mga detalye nga balitang national o balitang nga lokal. Gibutyag sa asawa sa professional basketball player nga taga Digo City nga si alias Aiki nga usa sa mga suspitsado sa mga mipusil patay sa iyang bana nga si Ken Fred Kintoy Siguran. Mao ang nagkuha nini aron nga padulaon sumala pa ang iyang bana sa usa ka liga
sa Tulunan North, Cotabato. Sa pakighinabay usab sa Bumbo patron nga na sa kang alias ay gisaysay niini nga ang mikontak sa iyang bana aron kuhaon kini isip import sa usa ka liga sa Tulunan North, Cotabato. Mausab ang suspitsado sa pagpusil patay niini. Dugang pa sa asawa nga dili personal nga kaila sa iyang bana ang nagkuha niini og nagkontakay lamang sila pinagi sa cellphone. Dugang pa sa niskutan nga pasado alas 5 antak na sa hapon. Milakaw si Ken sabay sa iyahang pag-umangkon apan pag-abot sa gikasabutan nga lugar kung asa sila magkita sa mga contact person, kalit nga gipusil sa suspitsado o kalit nga gipusil ang biktima sa sakyanan nga miresulta usab sa pagkamatay niini. Hinoon naluwas ang pag-umangkon o gamao kini ang witness sa mao nga panghitabo. Yung kakontak niya po na na kinuha po siya na maglalaro po siyang basketball kasi around sa mga Cotabato lagi po siya naglalaro diyan talaga. Then the night before po na pumunta siya doon, may nag-text po sa kanya. Sabi niya kunin daw siya na import. Tapos ang offer po ay 4,000 po per game. Then yung asawa ko sabi niya sige boss deal. Tapos sabi pa nga po hatid sundo. Tapos nung pagka kinabukasan na nung aalis na, magdala na lang daw ng sasakyan si Ken. Tapos hindi niya po kasi kilala yung kumuha po talaga sa kanya. Hindi niya po kilala personally. Number lang po din. Call lang po sila. Text and call lang po sila. Tapos nung nandun na po sa meet-up place nila, bumaba po yung bali nagka-hazard po yung puting sasakyan. Tapos si Ken nasa likod po. Bumaba po yung nasa sasakyan na puti. Lumapit po sa sasakyan ng asawa ko po. Tapos tinanong pa nga po siya, boss, dalawa lang kayo? Nung pagsagot po ni Ken na, oo boss, dalawa lang kami. Tumalikod po yung lalaki, dumukot po ng baril, tsaka pinagbabaril po yung asawa ko po. So yung kakontak niya po, yun po yung possible na bumaril po sa kanya. Kainumduman nga nadala pa sa ospital ang biktima apan mipanaw gihapon ang 26 anyos nga professional basketball player nga si Kenfred Akintoy Sigura human kini nga gipusil samtang sakay sa iya nga bihikulo niadtong Enero 29 sa pula nga lupa mlang Cotabato. Si Sigura nga nailan nga taga Digos City, Davao del Sur og nailan usab sa tawag nga Mr. Piso Piso nga giingo nga midayo sa mga dapit alang sa usa ka basketball event. Apan kalit kini nga gipusil sa usa ka tawo nga sakay usab sa usa ka puti nga SUV sa National Highway sa nasabit usab nga lugar. Si Sigura naigo sa kilid og nadala pa sa ospital. Apan mipanaw gihapon kini human sa nahitabo nga operasyon. Lakip sa naduaan nga dagkong liga ni Sigura mao ang Maharlika Pilipinas Basketball League ug MPBL og ang NCAA alang sa Arellano University. Dugang pa sa Balitang Lokal, patay ang usa ka e-bike driver human nga gibangkaan sa usa ka SUV ni atong milabay nga adlaw kadlawon sa R. Castillo Street agdaw ning syudad. Giilang biktima nga si Hermilo Sarindayagro, 39 anyos og residente sa IKP Alterado R. Castillo agdaw samtang angol usab ang mga pasahero niini nga sila Kay Teresa Monterde, 24 anyos ug si Vince Miasco nga 21 anyos. Gibutyan sa Traffic Enforcement Unit sa Davao City Police Office nga ang driver sa SUV nga giilang si alias Chen, 23 anyos ug sa subay sa nakuha nga CCTV footage kalit maton pang miliko paingon ngadto sa Holy Cross Drive ang e-bike sakay ang duha ka mag-uyab nga pasahero niini rason nga nabanggaan kini sa Land Cruiser. Gumikan sa gikusgon sa pagkabangga, nahiwi ang poste sa Center Island ug nabungkag usab ang atubangan nga bahin sa Land Cruiser ug lakip na ang e-bike nga mao'y gisakyan sa mga biktima. Sa nahimong eksklusibong pakiginabi sa Bombo Radio Davao ngadto kang Police Staff Master Sergeant Noel Galupe nga human error ang nakita nilang rason sa insidente. Gipasabot usab nini nga sakto ang gilikuan sa e-bike gumikan wala kini bisan unsa nga sign nga nagadali sa maong pagliko apan gikinahanglan matud pa nga magbinantayon kanunay gumikan daghan matud pa ang nagkadiyang sakyanan ang nagagamit sa kadalanan. Okay. Number one, kung tingnan mong data sa dalan, ang reason nga magbangga ta is
ang factor na nasa human error or sa vehicle defects. Since wala may depekto ang mga vehicle nga nagbangga, dito ta sa human error magpo-force. So, number 1, ang pagtanaw sa atong dalan, number na mutabok ta sa highway. Ikaduha, ang pagmaniho sa kung sakto ba kini sa kapusgon or nagsubay ba ta sa balaod sa speed limit dili sa dakyan. Kato dito, pwede to siya likod, wala man to siya no U-turn sign ko. So, kung mo U-turn ka, syempre, maugi hapon good, mag-amping ka, tanaw ka sa imong wala o to, kung safety ba isulod ng mga sakyanan. Kaya, pahinomdom na ako sa nagalawig sa dalan, unta, sundo na to ang balaod sa dalan, labi na sa speed limit, huwag ganang sa right of way sa mga sakyanan. Kay dili lang kita ang nagdagan sa dalan, dili ra to ang sakyanan, apan daghan ta nga nagdagan, nagagamit sa atong kadalanan. Tipik sa pamahayag ni Police Staff Master Sergeant Luel Galupe. Ning kasamtangan anana sa kwerpo sa kapulisan ng maong suspitsado o gananaw sab sa kustudiya ang maong sakyanan. 11 minutos na nakalabay sa alas 6 antak na buntag dogang sa tanga balitang lokal. Nagpadayon ang Davao City Police Office sa pakigbatok sa illegal nga droga o pagdakop sa mga nalambigit niini. Pinayusab sa hingpit nga suporta gikan sa komunidad nga kanunay nagahatag og impormasyon kabayon sa mga individual nga nalambigit sa illegal nga binuhatan sa droga. Ang Davao City Police Office nakahimo og operasyon sulod sa 24 oras nga nagmalampuson. Ang kapulisan usab nagpatuman og upat ka mga anti-illegal drug operations sa managlayosab nga mga lugar o manlaing kwerpo sa kapulisan sa syudad nga may resulta usab kini sa pagkasikop sa upat ka mga individual og nakumpiskan kini illegal nga droga kon siya nga adunay kinatibuk-an nga kantidad nga 1,509,736 pesos. Sa nahimo nga malampuson sa mga operasyon, ang Bunawan na PNP nakakumpiska og itong illegal nga droga kon Shabu nga nagkantidad og 72,556 pesos. Samtang ang Kalinan PNP nakakumpiska usab og itong illegal nga droga kon Shabu nga nagkantidad og 37,060 pesos. Samtang ang police station na 15 kon Ikulan PNP nakakumpiska usab og gitong illegal nga droga kon Shabu nga nagkantidad og 1,400,120 pesos. Nagpasalamat usab ang pamunuan sa Davao City Police Office og ila ang suporta gikan sa mga opisyal sa barangay nga naghatag usab mga impormasyon ingon man ang mga komunidad og ingon man ang lokal nga panggamhanan sa Dakbayan sa pagtinabangay o pakigtambayan usab sa kampanya batok sa illegal nga droga. Gipasalig sa Davao City Police Office nga magpadayon na ilaha mga operasyon batok sa illegal nga droga aron nga masiguro nga mas luwas ang lugar alaw sa tanang mga katawhan nga Davaoenyo. Di ka na yun, so sa political analyst nga dili mamahimong mamaayo ang epekto sa sugod balaod nun nga pagpalugway sa termino sa barangay ug SK officials ngadto na sa unom ka tuig. Sumala pa ni Ramon Bilino III usa ka political analyst nga dili kini uyon sa mong sugod balaod nun gumikan makaapekto sumala pa kini sa katungod sa Pilipino nga moboto isip kabahin sa democratic country. Dugang pa niini nga uga kini man maaprubahan ug mamahimo na gayud nga balaod dunay dakong posibilidad nga musaka ang pagpalugway ngadto sa mayor ug sa uban pa nga mga government leaders. Gipasabot usab niini ang nakalatid sa konstitusyon nga ang rason lamang alang sa pagpostpone sa barangay election sa higayong dunay dako ug grabe nga kalamidad susama sa pandemya, bagyo ug uban pa. Actually, no, medyo we are against it. No? Unang-una, that is against our right to suffrage. Diba? Tayo ay may karapatan na pumili ng ating mga leader, no? Especially ng ating mga community leaders. So, medyo ito, no, kung i-extend natin, ibig sabihin, no, walang election na mangyayari for 2025. Kasi dapat pipiliin na natin sila for 2025. Now, bakit tayo may election? Kasi nga, yan yung ating way, no, of changing our leadership, especially kung hindi effective yung ating mga community leaders. So wala naman tayong problema kung effective yung ating community leaders kasi definitely they will be re-elected. No? Iboboto sila ulit ng tao. Pero what if, no, kung talagang walang kwenta yung kanilang barangay officials, di ba? So karapatan natin, no, as a democratic society, karapatan natin na dapat palitan natin yung mga leaders natin. So yan yung una, no. Unang tingin natin, medyo may problema yan because it will actually violate, no, our freedom to choose our leaders. Second is that medyo may may chilling effect, no, kasi kung for example, no, yung mga barangay officials 6 years, di ba, and sila yung medyo pinakamababa na elected officials ng ating bansa, sasabihin ng mga local leaders natin
Ang tipik sa pamahayag ni Ramon Bilino III usa ka political analyst. 15 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag do gasto nga balita nga lokal gipanawagan karon sa Governor Generoso Business Club sa Davao Oriental ngadto sa mayor sa munisipalidad nga ang pagbito usab sa giaprobahan nini nga mining ordinance sa sangguniang paglungsod o panglalawigan sa nasabit usab nga munisipalidad. Ato sa gipaygan nga press conference sa usa ka dakong hotel ning siyudad sa Davao, gikanayon sa grupo nga hugot nining gibabagan ang nasampit nga ordinansa. Gumika na nga maghatod lamang kini og kadaot sa kinaiyahan ug katawhan sa nasampit usab nga munisipalidad. Sumala pa sa nasampit nga grupo nga adunay pipila ka mga barangay ang mahimong nga kabayo sa giplano nga ipaygayon ang pagmina nga kini nahisak usab sa Mount Hamigitan nga gideklara usab nga UNESCO Heritage Site. Sumala pa ni Mia Apaw Adlawan ang initiator sa nasabitang grupo nga ang usa ka mayor sa nasampit nga munisipalidad ang adunay dakong gahom nga magbito sa ordinansa kung kini ang makadaot usab sa publiko. Dugang pa sa nisgutan nga angay nga gamiton og pahimuslan sa Governor Generoso ang halapad nga kayutaan alang sa pagpanguma og palambuon ang pagpanagat, agrikultura ug industriya sa turismo aron nga mapakusgan ang lokal nga kita. Samtang sa laing bahin nagpagawa na og mensahe ang mayor sa mga lugar nga si Mayor Juanito Hinojales labot sa panawagan sa Governor Generoso Business Club. Sumala pa niini nga magpasalamat o mapasalamaton kini sa mga grupo lakip na usab sa mga residente sa mga lugar gumikan gipakita niini nga nabalaka sa ilang dakpayan. Gipasabot usab niini ang pag-repeal sa no to mining ordinance nga dili buot pasabot sumala pa nga magmina na kini sa mong lungsod. Gani gibarugan niini nga ang maong ordinansa sakto ug tama ang proseso. Dugang pa niini nga dunay matud pay aktibo nga exploration permit ang maong nga mining company diin duna kini katungod nga manguha og mga samples sa mineral ug dili matud pa kini mababagan mahitungod sa ginadala niini nga exploration permit nga sumala pa sunod tuig kun tuig 2026 pa mag-expire. Dugang pa sa mga mayor iduso sumala pa niini pag-usab ang ordinansa aron nang sa kamayuhan sa tanan ug siya man gihapon ang mapili isip mayor sa naasoy nga lungsod. 17 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag kor pagsubay na sa mga detalye nga balitang nasyonal. Gibarugan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga una nini nga pamahayag nga ang 2025 national budget wala maglangkob sa bisan unsang blangko nga mga butang samtang ang General Appropriations akon gaa ang nagatubang sa legal nga hagit sa Korte Suprema karong panahona atol sa nahimong pagpamulong nini sa 20th National Convention of Lawyers sa Cebu City. Gibutyag sa Pangulo nga isip presidente iyahang gisusi ang 2025 gaa o gisusi usab niini ang kapin sa 4,000 ka mga pahina sa nasampit nga pundo. Sumala pa sa Pangulo nga niadtong nakalabay nga bulan. Iyahan ang gibasa o gituki pag-ayo ang 4,057 ka mga pahina or panid sa General Appropriations Act alang karungo tuiga. Giluwatan usab og pamahayag o nagluwat usab pamahayag ang Pangulo. Human ang iyahang nga kanhi Executive Secretary nga si Vic Rodriguez misangat og petisyon sa Korte Suprema nga nagbutyag nga ang 2025 gaa usa ka illegal o kriminal nga mata. Gipatay-aw gipahayag usab ni Rodriguez nga dili ang gaa ang adunay blanco kundi ang report sa Bicameral Committee ko nga diin amoy base usab sa gaa. Una na usab nga giangko ni Marikina Representative Stella Kimbo ang blanco sa Bicameral report dungan usab sa pagpasabot niini. Samtang dugang pa sa Balitang National mag-host ang Pilipinas sa umalabot nga ASEAN Regional Correctional Conference kun ARCC nga mahitabo sa Puerto Princesa, Palawan karong Pebrero 14 hangtod 17 ning tuiga. Ang tanan nga mga leaders sa maserbisyo sa presohan sa ASEAN magtigom sa ingon man nga kalihukan aron hisgutan ang mga hagit og labing maayo nga mga gawi. Ang Bureau of Corrections kin Bucor nagkanayon nga nakigtambayayong na sila sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP sa pag-host sa conference nga adunay tema nga Shaping the Future of Corrections Together. Kini ang unang higayon nga ang Bucor magpahigayon og international conference ang mga leader sa serbisyo sa bilangguan gikan sa Thailand, Indonesia, Singapore, Brunei, Darussalam, Cambodia, Vietnam, Laos, Malaysia ug Timor-Leste mutambong sa konferensya. 19 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag dungan sa nga balitang nasyonal. Gipahibalo sa Philippine Embassy sa Washington DC nga wala sila nadawat nga report nga adunay Pinoy nga nalambig sa air mission sa Riga National Airport.
Sumala pa sa mga opisyal nga usa ka American Airlines regional passenger jet ang lambigit sa mid-air collision ni adtong o kagahapon o niadtong nga Miyerkules sa gabi nga oras kini kaghapon sa utod sa Pilipinas nga sumala pa kang US Army o nga usa sumala pa ka US Army Black Hawk helicopter. Sumala pa sa kapulisan nga nagapahigayon na sila og search and rescue operation sa patumok o sa Potomac River nga ana sa palibot usab sa airport samtang nagapagawa usab og pamahayag ang tupanan nga ang tanan nga mga pag-take off o paglanding karon nga panahon ang gipahunong una samtang ang mga emergency personnel may responde usab gumikan sa mao nga panghitabo. Gipasigarbo si National Economic and Development Authority kunada nga anaa ang sa ikatulong pwesto ang Pilipinas nga dunay pinakapaspas matud pa nga paglambo sa ekonomiya sa rehiyon. Kini mao'y nunot pa man sa dili pagkabot sa target sa gobyerno alin sa tuig 2024 nga 6% ngadto na sa 6.5% human nga matala lamang ug maabot lamang ang 5.6%. Sa sa press briefing gikataho ni NEDA Policy and Planning Undersecretary Rosemary Idalion nga misunod ang Pilipinas sa Vietnam nga adunay 7.5% nga economic growth, China nga adunay 5.4% samtang maabsent sab sa Pilipinas ang Malaysia nga adunay 4.8% nga paglambo sa ekonomiya. Gilambigit usab sa opisyal ang dili pagkabot sa target nga paglambo sa ekonomiya niadtong milabay nga tuig sa pipila ka mga rason nga dili kontrolado matud pa sa gobyerno sama sa mga bagyo nga miigo sa nasod ug epekto sa geopolitical tensions. Diin gitumbok niya Idalion ang sektor sa agrikultura nga nakasinati og pipila ka setbacks partikular natali sa bulan sa Oktubre hangtod na tunga sa bulan sa Nobyembre sa dihang miigo ang unong kasagunsod nga mga bagyo sa nasod. Lakip sab ang manufacturing nga milambo lamang og 3.1% gumikan sa geopolitical tension ug mihuyang ang pagrecover sa advanced economies uban na ang panginahanglanon sa semiconductors nga i-update ang ilang mga ginadalit nga mga produkto aron nga makahatag kini og pagtagad alang ngadto sa mapagbag-o sa demand. Una na sad gipahayag ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan niadtong milabay nga semana nga nagpabiling impressive sumala pa ang dagan sa ekonomiya sa nasod bisan pa man nga wala kini nakaabot sa target. 22 minutos na nakalabay sa alas 6 ng tagsubuntag dugas tong balitang nasyonal gi-anunsyo sa Minor Basilica og National Shrine of Jesus Nazareno o nailan isip Quiapo Church ang pag-angko nila og bag-ong parish priest. Gituboy sa Archdiocese of Manila si Father Ramon J. Licuanan nga mo'y magdumala sa Minor Basilica sa sunod nga bulan. Ulipan ni Father Licuanan si Father Rufino John Siscon Jr. nga gituboy nga bakong obispo sa Diocese sa Balanga o bag-o ang pagkatuboy niini nahimong parish priest si Licuanan sa Felipe o San Felipe Neri Parish sa Mandaluyong City. Siya usab ang kasamtangang Executive Secretary sa Catholic Bishops Conference of the Philippines Episcopal Commission on Youth. Ingon man ang Commissioner of Manila Archdiocese o Archdiocese Commission on Youth. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takosbuntag kor pagsubay na sa detalles nga balitang internasyonal. Ikataho sa Japan nga adunay 527 ka mga bata nga nagtungha sa elementarya o lakip na usab sa junior high school o senior high school nga nakap sa kinabuhi tungod sa pagkuto sila kinabuhi sa miaging tuig. Din mas taas kini sa record sa 2023 nga anaa lamang sa 514 o gipakita sa pasiyon nga datos sa gobyerno ni atong Miyerkules nga sumala pa usab sa opisyal nga Skewdo. Sumapa sa Health Ministry data nga mikabat ngadto na sa 349 usab ang hiyap sa mga estudyante sa senior high ang nagakutlo usab sa ilahang nga kinabuhi. Gisundan sa mga estudyante sa junior high school nga adunay 163 og ang mga estudyante sa elementarya nga adunay 15 usab ka ihap. Gilagway sa Ministry of Health, Labor and Welfare official nga nakaapalarma na ang mao nga pagdaghan nga ang sumala pa nga gipunan ang Panginoon alang sa duga nga pagtuki bisan pa man sa pagsaka sa kaso nga pagunon sa kagaling kinabuhi sa mga bata ang kinatibuk ang gidaganon sa pagkutlo sa Japan ni ubos ngadto sa 20,268 ka mga kaso nga mo ang ikaduha nga
kinaubsan sukad nga nagsugod ang record ni atong 1978 ko 1978. Base sa pagpanuki-duki nga nag-unang hinungdan sa pagsaka sa ihap tungod sa isyu sa panglawas o gisundan kini sa financial problem o ang family problem. Dugang pa sa Balita International, gilimitahan sa Japan ang visa slot alang sa mga Pilipino dunga ng usab sa pagsaka sa ihap sa mga turista sa nasampit nga nasud. Subay sa nihimong abisong gipagawa sa Japanese Embassy dinhi sa Pinas, giawhag nga ang mga Pinoy nga isumitar ang ilang tourist visa application sa duha ka bulan nga advance. Kini ang doble sa kanhing rekomendasyon sa embahada. Pinagi niini naglaom ang mga embahada nga mapugnan ang pagsaka sa mga turista ug sumala pa sa pipila ka mga travel agency official dinhi sa nasud, gilauman nga hangtod 50% ang ikunod sa daily visa application alang sa mga Pinoy nga buot makabiyahe sa Japan. 25 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag dugas nga balitang internasyonal. Dulan na sa 40 ang patay human nga nahitabo ang stampede sa Mahakam Mila sa India. Dungan sa panagtigom sa milyon ka mga individual aron nga maligo sa ginakonsidera nga balaan nga suba kun dakong sapa. Gibutyag ka pila sa mga o pipila sa mga namatay ang nakasinati og atake sa kasing-kasing og adunay mga comorbidities sama sa diabetes. So bay sa datos nga gikan sa kapulisan, anam-anam na nga ginatugyan sa ilang mga tagstak sa usa ka mga pamilya ang mga patay nga lawas sa mga individual. Wala pa opisyal nga numero nga gipagawa sa mga otoridad kabahin sa mga nangamatay. Gialigar usab nga nagsugod ang stampede sa diha nga giluksuhan o giguba sa mga diboto ang mga barikada sa alaw na hangtod sa alas 2 sa kadlawon. Kay baluan nga kini nga Hindu Festival mao ang ginakonsidera nga labing dako nga panagtigom sa mga tao nga ginalauman nga mo abot usab ngadto na sa 400 milyon ka mga individual o sa sobra sa unom ka simana nga kalihukan. 26 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos buntag karon pagsubay na sa atong detalye balitang espesyal. Labihan ang katingala og kakurat o mibati kahadlok ang usa ka lalaki sa Tanay City, Negros Oriental. Sa diyang nakita niya ang itsura sa usa ka baktin nga gihimugso sa iyang binuhing anay. Subay sa post diya sa social media ni AJ Bantaya Cardenas. 8 ka baktin ang gihimugso sa iyang anay, din ang ikaupat ang adunay talagsaon nga hitsura nga daw nawong sa tao og aduna pay tingog nga mura usab og tao. Sumala pa rin nga daw tingog sa bata ang iyang nadungog gikan sa mao nga baktin. Dili kompleto ang mga parte sa nawong sa baktin apan buhi kini sa dihang gihimugso. Normal usab ang itsura sa uban pang mga baktin, siya lamang ang nag-inusarangan lahi. Uman sa 4 ka oras sa dihang kinigipa o gihimugso, namatay ang kini nga baktin. Apan dili kini ang unang higayon nga nahimugso og baktin na adunay talagsong porma ang ihang baboy-human nga sila nakabaktin usab nga daw adunay pako. Sumala usab sa usa ka veterinaryo nga posibleng premature ang baktin nga murag naong sa tao kaha nakabaton og abnormality sa pagmabdos sa anay. Samtang sa balitang negosyo, gitugta na sa Department of Agriculture kan DA ang importasyon sa mga breeder nga kanding og karnero aron mapalabo ang kalidad sa kahayupan ug mapausmaw ang produksyon sa karne. Ilabi na dinhi sa Mindanao. Sumala ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. nga tumong sa mong programa mao ang pagpalambo sa genetic quality sa mga mananap o pagsuporta sa sektor sa pagpanguma. Naglakip ang import sa 155 nga Anglo-Nubian box, 175 ka mga Boer box, ug 1,190 ka mga Boer do nga ipangapod-apod sa mga maguma sa Cebu ug North Cotabato. Samtang dunay dugang 260 ka mga Dorper Rams ug 4,050 ka mga Dorper Evis ang mapadulong sa North Cotabato. Nasayran nga gipunduhan ang maong proyekto sa 2024 nga budget ug ipanghatag sa National Livestock Program. Ang imported nga mga hayop gikinahanglan mula pa sa gikataktang gibog aton ug edad ug nagkantidad gikan sa $500 ngadto na sa $5,000 kuna katubang sa 29,000 pesos ngadto na sa dulan 300,000 pesos. Bili sa piso batog sa langyaw nga salapi. US dollar 58 pesos and 28 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 50 centavos, Singaporean dollar 43 pesos and 34 centavos, Saudi Arabia rial 15 pesos and 59 centavos, samtang sa itong euro 60 pesos and 93 centavos. 29 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takos buntag karon pagsubay na sa detalye nga balitang sports.
Gikumpirma ni Coach Tim Cone nga ang Gilas Pilipinas nakaandam na sumla pa sila nga nunot pa man sa una nga report nga si Kai Soto dili mahilaki po sa mao nga lineup. Gikan na yun ini nga walay pag-usik-usik karon sa oras nga ilaha nga pagpangandam alang sa gikatakda usab nga mga dula. Giangkon sab ni Coach Tim Cone nga naglisod sila tungod sa gunso nila nga mga schedule nga moadto usab sa mga nagkaring nasod. Apan dugang paninig ipayulusab sa nisutang coach nga nahadlok siya sa posibilidad nga mahimo usab nila nga sublihon ang pag-usab sa mga rehearsal sa Gilas sa ipahigayon nga FIBA Asia Cup qualifiers. Samtang gipaklaro sa nasampit usab mga coach nga naguna-una pa siya og apaon sa ang pag-set up sa ilang koponan sa mosunod usab nga mga dula. Samtang sa Bombo Showbiz Balita, gihimakak sa Movie and Television Review and Classification Board kun MTRCB ang taho nga gi-review nila ang kontrobersyal nga salidang The Rapist of Pepsi Paloma kansa ang direktor si Daryl Yap. Sa giluwatang pamahayag sa MTRCB, giklaro nila nga wala pa karon gi-review ang maong salida. Matud niya nga wala gidawat sa MTRCB Registration Unit ang mga materyales nga gisumiter sa representante sa online streaming service nga Pinoy Flix gumikan dili kini kompleto. Kini naglakip sa tulo ka dokumento nga gisumiter sa MTRCB Legal Affairs Division ang certificate o clearance nga walay pending criminal cases gikan sa Regional Trial Court, ang certificate of clearance nga walay pending civil cases gikan sa Department of Justice ug ang certificate of clearance nga walay pending nga kaso gikan sa Office of the City Prosecutor. Ingon man nga isip kabahin sa standard review process ang MTRCB Legal Affairs Division may kontak na matud pa ngadto sa distributor ni Adtong Milabay nga Martes, Enero 28 ning tuiga aron sa pagpahibalo kanila sa kuwang nga mga kinahanglanon. Nagpabilin usab ang MTRCB nga dili kini mutugod sa bakat nga impormasyon ug bisan usang pagbutang-butang nga mahimong makadaot sa reputasyon ug mandato sa pagpanlipod sa interes sa publiko. Gihatagan usab og gibugaton sa ahensya nga mahimo sila og aksyon batok sa bisan unsang tinuyog nga pagsabwag sa sayop ng kasayuran base sa balaod. 31 minutos na nakalabay sa alas 6 ang taknas buntag ug pagsubay na sa to nga pagbalik usab sa mga nagunang tulos mga balita karong mga oras ito nga top story kani sa House Speaker. Gibulgar ang mga personahe nga maoy mag-atubang og amount o maoy nagabutang og amount sa mga blanko nga budget sa BICAM report. Sa balitang lokal, suspect sa mipusil patay kang professional basketball player Ken Siguran gibutyag sa mismong asawa. Sa balitang national, Pangulong Marcos Jr. subling gibarugan ang una niining pamahayag kalabot sa 2025 national budget. Sa balita international, kaso sa mga kabatan-unang naghunos sa Japan, Misaka. Sa balitang espesyal, bagong himugso nga baboy, kanaong og tao. Sa balitang negosyo ang importasyon sa mga breeder nga kanding og karnero gitugutan sa DA. Sa balitang sports, Gilas Pilipinas padayon sa pag-arangkada bisan pa man nga wala si Kai Soto. Sa balitang showbiz, MTRCB gihimakak ang taho nga gi-review nila ang kontrobersyal nga salidang The Rapist of Pepsi Paloma. Mga kabumbo mo ito naglangkop sa ato nga Bumbo News and Views sa morning edition. Adlaw karon nga Biyernes, pizza 31 kung katapusang adlaw sa bulan sa Enero 2025. Nanukad gikan sa News and Information Center kini inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Dani Caballo. O kini usab si Bombo Dario Formento para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!